Okay, morning guys. Dubagon sa nato ni akong agaw. Agaw. Oh, isa lang sa kay malipayon kay akong weekend ron. Si weekend sa tanan. Okay. Engineer, unsay maayo buhaton aning X nga sigig samok-samok nga kabalo naman siya nga minyo nako. Ha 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 ha. Yawan akong agaw eh. Gaw. Naday X gaw samok-samok. Na ngayon nag-advise akong igagaw kay ang X daw nagsigi ra gyapon samok-samok nga kasado naman siya karon. Okay, bisan minyo nagiga samok-samok. Oh. Oh, para ni sa tanan dili lang ani nga akong agaw, nganlan na nako nig agaw. Agaw magin mi ani. Oh. Yun ani gaw. Electrician man ka. Oh, nanay ginatawag nga sa electrician nga termination point or kung katubang gamito nimo ang word ni itong bag-o nagbulag sa una ba? Last year si Catherine og si Daniel. Sa to, gwapo to yung term, chapter close. Oh, ana siya. Kana siya nga murag na mo'y agreement duha ba? Basin wala mo'y agreement ato imong ex. Oh, basin ikaw ray nasayon nga ex na nimo to siya. Oh, nya wala mo'y proper closure ba? Oh, mga term dai closure. O kung ipagi na to kuan electrician man ka, termination point. Oh, ina na siya. Nga ingnon nimo tong imong ex nga basin wala mo nagkuan ba? Sabot. Nga ano? Oh, nga gilingkuran unta na ninyo sa unang panahon nga or bisan karon lingkuri nga saon man gyud nga na ba? Para manggod na siya gaw. Ang purpose anang termination point or agreement nga close na gid ba? Oh, kay basin wala mo proper closure. Mao man siya sige siya pangita sa imo ha. Kay nagtuo pa ni siya nga wala man siya nadawat. Example lang ha. Basin lang akong kuan ba kay marag mahiligon man pud siguro ka gamay. Oh, basin nikalit ra kag jump ba? Mura bitaw kag sana sa bugwak pa ba? Mura ka og sa term ana ha, ana ma-relate nimo kanang baki. Lip ba lip. Ana, niblip ka, balhin kag pikas nya. Wala nimo to natarong og sira ang libro. O sa ba? O sa ba chapter close. O nga inday ana nimo. Atay diri ra gid tataman kung sa electrical pa, inday. Diri ra gid taman akong wire oh. Termination point na gid. Oh. Oh, di sabutan ninyo nganong diha ra mo taman. Oh, kay ang matag isa manggod ka nato, kita tanan sa kalibutan, maghatag og leksyon matag isa pod sa tao nga atong ma-encounter. For example, kana nahimo nimong ex, so nimong bahaton na kay naputol man yung relasyon, unsay rason? Ay basin wala nimo natagaig rason nganong naputol. Kay kung siya ikaw dili naganahan, kasi siyempre murag ikaw dili na magiganahan. Siya mismo siyang gagulingon, mag-reflect siya ba? Sana itawag na reflection. Nganong dili ganahan si batang tinamay. Sa kuwa, nganong dili na ganahan si kuan sa kuwa, no? Ana ba? Sa iyang kaugalingon. Ya karon wala siguro mo'y proper closure, so murag hanging kay ba? No? Oh, nya ingnon nimo nga kuan, imong kuan, istoryahan nga na nagminyo naman ko. Kay katong kita pa puno kay ko ba? Ana nimo. Istorya gid tanan. Puno gid kay ko nimo. Katuok na ko nimo ana istorya tanan. Nya unsay rason nganong katuok na ka? Unsay rason nganong dili nagaganahan kay ako electrician ko 2.0 mm squared ra akong capacity. Nya ludan ko nimo tag 5.0 mm squared. Ano nimo? Ludan nimo voltahe sobra kay imong voltahe nga imong gipakarga kanako gamay ra ko nga wire ano ba o, kita nimo na makasabot siya lagi no basin dili siya ganahan usahay man gud magistorya ka sa ako bisan dili ka ipa-gel ano ba dili ka ipa-forma kay masuko ano ba basin na pressure ka wala nimo nasaba nga di ka ganahan ana
inana mo na siya, dapat ingon nimo. Ing na gyud nga di ka ganahan nga nanaon pug ka. Pareha to kung pang wire ba. Nya pang pang gagmay ra man niya kung wire. Kanong dagko nga voltahe or current or amperahe ang imo ipadagan kanako. Tanawa diri ra ko taman naputol kay gamay na kay kog resistant. Oh, anaon nimo pagpasabot kay electrician man ka. Unya, ay mo sabton nga pag hunong nato ato, nag-install kog CCTV, nakakita ko sa angay na kong pangasaon, no mo ni kong giminyuan. Grabe ba? Ingana na siya gaw. Para dili magsamok-samok ng X. Wala ba sa algebra sad? Kuan. Namoy proper closure para dili na siya mangita kay kana sige siya pangita si mo ha. Wala mo'y saktong pinirmahan ba nga stop na kita. Termination point. Yan na ba? Okay. Ayun na dayon kuan. Pagbait namin, yun nung batsad ka. Kasal naman ka. Palo sa kuha kay aron matakdan. Makatakod ko nimo. Okay. Okay, salamat yapon. Sige lang padala.